Kung sa last video na to, gikopya sa mga Pinoy ang tono sa mga kanta from other artists of Japan and etc. Karon ng mas kuyaw, kay Pinoy mismo nagkopya sa mismong kanta sa kapwa Pinoy nga mao pa hinuoy mas nisikat nga version or naka-level man lang sa original. For today's video, atong hisgutan ang Pinoy Top 5 Remakes nga grabe sa bang pagsikat hinuon sa OPM scene bisag dili dito nila original. Tara, istorya ta. Hindi pula't dilaw, tunay na makalaban. Number 5, Kailan by MYMP. Bakit kaya nangangamba sa tuwing Girelease sa grupo nga MYMP atong 2005. Grabe kapatok sa panlasang Pinoy tungod sa angelic voice ni Juris Fernandez. Chill ra paminawon pero lami sa bugmining. Imot-imutan ba pang My Day? kailan nahaplusin ng puso. Pero kabalo ba ka nga ang original day ani nga version sa kanta is gikan sa grupo nga Smoky Mountain nga sikat sab kayo atong 90s ug girelease nila ang Kailan or say the original version atong 1989 as their first single. Kailan mo ba mapapansin ang aking liit? Bonus trivia, gisuwat ning kantahan ni Mr. Legend Ryan Cayabyab, tas ipakanta sa member sa Smoky Mountain nga si Geneva Cruz when she was only 12 years old. Di mo pa rin pansin. Number 4, Sayang na Sayang by Aegis. Sayang na sayang talaga. Aw di gyapon masipyat sa mga bidyukihan oy. Hutda na tingog ba. I-mention nimong i-underi para may bawo siya sa history sa iyang all-time videoki favorite nga kanta. Girelease sa bandang Aegis ang Sayang na Sayang atong year 2002. Lat inamo grabe gyud sab ka fighter og rendition oy maong abi natog ilang original. Bagay kayo sa tingog sa Aegis. Pero ang original di ay nga version ani is lalaki ang nagkanta. Isa ka banda nga sikat sab sa Pinas atong 90s, ang Prism Band. Og na-release nilang ilang kanta nga Sayang na Sayang atong 1992. Bonus trivia, ang bokalista sa Prism Band nga si Joseph Sipcon namatay ra sa ilang concert. Ang cause gipusil sa aktor sa isa ka chika nga niatsup sa iyaha. Agay kadlok. Number 3, Basang Basa sa Ulan by Aegis gyapon. Ito ako nag-isa. Gawa sa Sayang na Sayang, isa sab ni sa mga iconic song nga gikan sa Aegis. Girelease sa Aegis ang Basang Basa atong 1998, Sana All Basa. Pero kung maminaw kas original ani nga gikan day kang Nonoy Suniga atong 1982, medyo lahi siya areglo og lahi isab og lyrics. Pero same ra Basang Basa gyapon. Ito ako basang-basa sa ulan, ulan ng kasikat. Number 2, Tatsulok by Bamboo. Toto'y bilisan mo ang takbo. Ilagang mga bombang nakatutok sa ulo mo. Nakareceive pa ganin ni recognition sa Awit Awards or ang Grammy sa Pilipinas ug sa NU Rock Awards atong 2007. Di sa basta-basta nga pagkatira aw syempre Bamboo na gud na. Pero dili sab di ni original nila nga kanta. Siya ha. Habang may tatsulok, wasila ang nasa tuktok, di matatapos. Tatsulok is from the legendary folk trio nga Buklod with the members Rom Dunggeto, Rene Bungkokan, and Noel Cabangon. Toto'y tumalon ka, tumapak kung kailangan, at baka tamaan. Gisuwat ni Boss Rom Dunggeto atong 1989 ug na-release sa Buklod Trio atong 1997. Justisya ay daralan sa mayaman, habang may tatsulok. Before nato pag-ausan og number 1, basi ganahan kag mga inani nga mga content ha, music related trivias and stories ba. Palo taon diha. Love you. Number 1, Harana by Parokya ni Edgar. Uso pa ba ang harana? Sheesh! Siguro isa nis all-time hit sa Parokya ni Edgar no? Para sa ako lang ha, girelease sa Parokya ni Edgar atong 1997 nga nakadaog og International Viewers Choice Award atong 1999 sa Southeast Asia Award MTV Video Music Awards. Puno ang langit
Pero kabalo ba ka nga original ani is acoustic song gihapon pero gikan sa piano. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin sa iyong Nga gi-release ni Tony Lambino atong 1992 atong nag-solo pa siya before siya nisulod sa Smoky Mountain. sa isang munting harana para sa'yo. Again, wala na ako nibuhat nga video para dautan ng mga idols. Pero para lang makabalot as history or asa di ay gikan ng atong mga favorite songs nga na love o gitangkilik yun sa mga kapwa natin Pinoys. Peace out, yo! Isang munting harana. Maraming salamat, John! Thank you very